sa Brad Adam. Akong ikaduhang pangutana Brad Adam kay mingon man dyan yung mga Bible Baptist na ang imong pagtuo kuan kuno kinahanglan kuno himpit nga dili na jud kuno kinahanglan unta jud ning buhat Brad kay mosunod naman jud kuno ni kay pas palabihan jud kuno ang pagtuo kay ilang gikuha pananglitan Brad kitong tinun-an nila na si kuan na nagsakay sila barko bangka ba to o barko ba to nalunod ba niyan diing na ni Jesus na pagkajutay siyang pagtuo mo kuno ilang gibasihan Brad na mas gipalabi jud kuno nila ang pagtuo Brad kaysa binuhatan Brad. Ako pangutana Brad, sakto ba jud nilang padudlo sa Bible Baptist na musunod lang ko ng binuhatan niya unahon jud ko ng pagtuo Brad, paloy ko ng patinaw. Okay, salamat brother no sa imuhang kuan pangutana. It is not automatic nga motuo ganita musunod na ang maayo, ang kaayo or maayo ning mga binuhatan. Mao na pasalig sa mga pastor, mga kaigsunan sa ato pa kini ang mura na ka og once nga motuo na sa Ginoo, mura na ka gikuhaan og free will. Dili na mao no. Tungod kay daghan kayo. Tanaw atong usa ka pastor nga ngilngig kayo sa Amerika mga kaigsunan. Puwerte, usa ka ngilngig nga pastor. Pero grabe to yung pagtuo kay pastor god. Pero asa naman ron nagtingkagol sa prisuhan. Nga naman tungod kay daghang mga kalapasan nga iyang gihimo. Nya usa siya ka pastor. Unya automatic dito nga nagtuo sa Ginoo, mubuhat dayon siya maayo. Wala oy. Santiago 2:19 ang yawa nagtuo pod ni automatic dayon buhat og maayo ang yawa. Wa gyud bakakon gihapon sa tanang bakakon. Mao na mga kaigsunan ayaw lagi paminaw ug ayaw tuo niya nang mga pagtulun-an sa lain kay wa ka nagipada kay mga pastor nga wa gipada sa Ginoo mga kaigsunan. Pasalaagon kayo ang tao. Mo nang ayaw no. Ayaw gyud tuo niya na mga igsuon kining taas-taas panta ni no kay napay ubay-ubay gyud ning mga naakaron nga nag kuan kanato na si Sara pasumpay if wala so dili gyud sila reliable nga pag magsangyaw. Sara Tubigon, salamat kayo Sister Sara no. Unya good evening Brad Adam, usab mi nga tigpaminaw sa imong programa katinawan sa pagtuong Katoliko si Arman Bimel ni taga Hitapi. Salamat kayo brother no. All right, good evening Brad. Espirituhanon tungod kay dili mamatay ang kalag sa mga tanom ug kalag sa mga animal mamatay dili ila kalag espirituhanon. Si Boy ni sa Cebu. Sakto na ka brother Boy no. God bless kanimo. Good PM Brad Ada, more power to your program katinawan sa pagtuong Katoliko na minaw midiri sa Puok Talisay City Cebu. From Itudyo Ulahay uban ka ang akong pamilya. God bless. God bless usab kanimo Brother Mitudyo. All right. Good evening, Brad Adam, your avid listener, Purok Siloy, Barangay San Isidro, Talisay City. Clarification lang, please, karon pandemic time, virtual or live streaming masses niya sa act of spiritual communion, i-consider man as about sa confession, unsa man pwede, i-zoom or video call, kay among pare, dili man magpakumpisal tungod sa COVID time. Is this okay? No, dili okay. Magkaigsunan kay ang kumpisal kinahanglan og face to face mo na mangita og pamaagi no makaduol og pare igsuon. Good evening Brad Adam, kung ang mga tawo nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo hilabi na kung didto sa mga nasod nga gidili gipanggukod, hilabi na kung Katoliko ang nagsangyaw pangutana aduna bay gipanggukod nga laing sekta sama sa tawag og born again nga gipanggukod. Okay, ato hindi ta makakuanan kung gipanggukod ba po ni sila, pero ang tinuod mao ang simbahan sa atong Ginoong Kristo sama sa iyang giingon nga ako gilutos kamo usab pagalutoson. Di na lang ta mahingahan anang uban kung gilutos ba usab kana sila. Kay ang tinuod ana sa balang kasulatan ang simbahan sa atong Ginoo kita gilutos. Mao na nga matag adlaw no nga makabati ta nga gilutos ang simbahan Katoliko. Wala kita igong panahon mga kaigsunan, daghang salamat sa inyong pag-uban kanato. Sa ngalan sa tuang General Manager Reverendo Padre Philmar Phil, ang tuang consultant Reverendo Padre Bobby Besa, ang tuang spiritual or theological advisor Reverendo Padre Lucas Inok, ang tuang amahan sa katinawan sa pagtuong Katoliko Brother Sok Fernandez. Of course, ang natiman sa atong Pikas Lawak, ang nagkontrol mga kaigsunan, Brother Engineer Dudong Lapi. Atong kauban karon diri sa booth si Brother Rek Risanik, ni si Brother Adam mo yung kanyo. Daghang salamat sa inyo pag-uban kanato. Ug ang Ginoo manalangin kanatong tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.